Kung kamo bisita sa lalawigan sa Sugbo, inyo masaksihan ang kalig-on sa pagtuo sa mga Sugbuanon nga makita sa mga estruktura sa mga simbahan. Ako si Matt, ubani ko ninyo atong duawon ang sentro sa Katolikong pagtuo dinhi sa Bagatang Sugbo. Kung lalawigan sa Sugbo ng hisgutan, dili kalimod nga motatak dayon sa nahuna ang mga scenic views, breathtaking mountains, o pristine white beaches. Apan dili lamang kana, kay kung ikaw gusto mo saksi sa mga colonial churches, abunda ang lalawigan sa Sugbo niana. Gani, kung suroy lang sa mga simbahan, sulit gayud ang imong mga experience, ilabi na kung mobisita ka dinhi sa Bagatang Sugbo. Panahon sa Holy Week, din naanda na sa mga katauhan isip Romano Katoliko ang pagbisita iglesia. Ang labing unang babaeng gobernador sa lalawigan sa Sugbo, Governor Gwen Garcia, dili gyud mosipyat pagduaw sa mga simbahan dinhi sa Bagatang Sugbo. Ngano ka? Ako ning gihimo sa pagsugod gyud nako, dili pa ko gobernador adto. Kay naghuna-huna ko nga kinahanglan siguro pinaagi sa pagampo sa matag simbahan sa Rosario, one mystery per church. Ya kanang rosaryuhan gud konektado man gud na. Murag nagpakita bitaw og full unity or a full circle. Ug mao to akong gusto nga i-symbolize nga pag adto nako sa matag simbahan sa tibuok South, ma-united pod una ang South kay ako taga South man ko, taga Dumanhog. So motong akong gisugdan nga ako yung giadto kada simbahan kupot sa rosaryuhan nangadji unya in a sense symbolizing the hope for unity nga among ma-achieve diri sa South. Ang Holy Week naga-commemorate sa pasyon sa atong Ginoong Hesus. Ang mga Romano Katoliko nag-obserbar gayud ni ining gitawag og Holy Week o Semana Santa. Ang visita iglesia o church visit, usa sa mga kalihukan panahon sa Holy Week. Most people visits 7 churches. Apan kung ikaw ganahan mo saksi sa mga Katolikong simbahan dinhi sa Bagatang Sugbo, dili lang kay 7 ka simbahan imong mabisita, ug ato ka nang tagsa-tagsaon karon. Sugdan nato sa simbahan sa Karkar. Ang Karkar sa wala pa nahimong syudad, usa sa pinakakaraan nga lungsod kaniadto. Og walay duda nga ang sentro sa Katolikong pagtuusab karaan na kayo, apan na preserve gihapon hangtod karon. Gawas sa mga ancestral houses dinhi sa Dakbayan sa Karkar, dili gyud nato si piato pagbisita kining ilang historical nga simbahan, ang St. Catherine Parish Church. Kining simbahan gipanganlan sa ilang patron saint nga si St. Catherine of Alexandria. Makita nato ang simbahan na unique kaayo nga feature. Kung imong tan-awon sa gawas, aduna kini twin bell towers ug adunay minaret pareho sa Muslim mosque. Next to Karkar mao ang simbahan sa Barili, ang Santa Ana Parish Church. 1614 pa na-establish ang parokya niini ug ang paghimo sa estruktura sa simbahan gisugdan tuig 1887 ubo sa pangalagad ni Father Juan Alcoseba. Karon adto na usab ta sa lungsod sa Dumanhog. Dayon kamo sa St. Francis of Assisi Parish Church. The parish was established in the year 1854. Ang structure, made of coral stones. Sa maong edipisyo pa lang makita na nimo ang kalig-on ug ingon ini usab kalig-on sa pagtuo sa mga katawhan dinhi. Usa kini kay stunning example of architecture. Ug karon mangadto kita sa simbahan sa Our Lady of Sorrows o Virgin de Soledad. Kini mao ang sentro sa Katolikong pagtuo dinhi sa Ronda. Daghang ritual ang ipanghimo panahon sa Holy Week. Apan usa lang ang sigurado kong gibuhat sa kadaghanan, ilabi na sa mga Romano Katoliko, ang pagbisita sa mga simbahan.
Sa Alcantara na usab ta mga suruyan, atong duawon ang ilang katolikong simbahan. Mao kini ang San Agustin Parish Church dinhi sa lungsod sa Alcantara. Roman Catholics, ilabi na sa mga Subuanon, na ilausab sa pagkarelihiyoso o kada Holy Week, locally known as Semana Santa. Ang mga Subuano nag-observe gayud aning maong kalihukan. Di ba kung simbahan lang sa lalawigan sa Subo, daghan kayo kag maduaw? Now it's time to visit San Juan Nepomuceno Parish Church in Moalboal. Ang parokya na established tuwing 1852 pa. Ang labing karaang simbahan dinhi, dili lamang layo sa bagong simbahan. Makita pa nato ang ruins sa old church. Kaya ang Subo mao man ang cradle of Christianity, mapakaraan man o bag-o ang simbahan, dako kayo kini og bili sa Romano Katoliko dinhi sa lalawigan, kay dinhi manggitudlo ang doctrine of faith and morals. Ato nang duawon ang simbahan sa mga Badyanganon. Kung kamo musuri og badyan, ayaw gyud ninyo kalimti pagduaw ang ilang St. James the Apostle Parish Church. Separated from a parish in Barili in 1825. Di ba unique kayo ang struktura sa maong simbahan? Gamay kini kung tanawon, apan kung imong sudlon, ingon ani imong makita. Ang fasad adunay quadrilateral columns, ug kilid sa maong simbahan adunay groto sa mahal nga Birhen. Sunod sa Badyan mao ang Alegria. Mga 20 minutos pod nga biyahe gikan sa Badyan ug maabot na nimo ang Alegria. Adunay duha ka parokya dinhi, ang St. Joseph Parish Church sa Barangay Madridejos ug ang St. Francis Xavier Parish Church sa Poblasyon. Ang naka-unusual ani nga simbahan kay maora kini ang naginusarang simbahan nga ang Bell Tower naa sa atubangan. Tuig 1857 pa kining nahimong parokya. Sunod natong bisitahon ang simbahan sa lungsod sa Malabuyok. Ang simbahan sa Malabuyok, ang San Nicolas Parish Church. Usa pa kini ka bisita sa sambuan kaniadto. Nahimo kini parokya tuig 1834. Ang edibisyon niini dako og lig-on gayud kay usa man usab kini sa mga colonial churches dinhi sa lalawigan sa Subo. Din ang kasagarang gigamit sa paghimo sa simbahan mga coral stones. Next stop, maong simbahan sa Hinatilan. Mao kini ang St. Gregory the Great Parish. It became a parish in 1847. Usa kini ka example sa usa ka Baroque architecture. Dako og karaan na kayo ang simbahan, di ba? Apan bisan pa man og karaan na kini, nagpabiling kining sentro sa Katolikong pagtuo sa mga katawhan dinhi. Mangadto na usab kita sa sunod nga lungsod ug duawon ang ilang sentro sa Katolikong pagtuo. Touchdown Sambuan. Mao kini ang lungsod sa Sambuan ug aduna sila labing karaan pod nga simbahan dinhi. Gipasigarbo gayud sa katawhan dinhi sa Sambuan ang ilang mga heritage structures nga panahon pa sa Spanish era. Ilabi na kini ilang simbahan dinhi nga natukod tuig 1788. Mao kini ang simbahan sa Paraiso sa Katawhan, ang San Miguel de Arcangel dinhi sa lungsod sa Sambuan.
Dinhi kilid silang simbahan aduna po'y Stations of the Cross. Sa atong pagbalik, bisitahon usab nato ang mga simbahan sa pikas bahin sa habagatang Sugbo.